ning kalibutan. Gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kan tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatagog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, 19 anyos ang pangidaron, single, usa pa ka estudyante ug taga Bohol. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Ilabi na ning bahin sa nahitabo sa kumpanit. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Aljen, giupo na sad ka. Lagi maoy, maka-absent po ko ani ron. Kay sure jo kung muandar masap ning akong upak ron. Ay, pastila na nasakita ni mo, day. Sukad pag yun na sa bata ka pa, hubakon ka na kaayo. Asmahon ka. Ilabi na og sama ana nga ubhon ka. Mausad gyud ito kara ng imong hubak. Saan na lang kang ako mag-eskwela ani man oh. Ay, palitante ka sa imong tambal, ha? Ini tarong panahon na Di man maantos ang kainit. Hala, Jin, nagpuwa lagi ng imong mga mata. Puwa ko mata. Lagi, naunsa na. Put lang. Huwag ko kakita. Pakita ko sa amin ni. Law, ako'y sa amin diri, oy. Aw. Naday ko'y face powder diri nga may samin Ay, dara. So, ganang giingan mo nga na po ang akong matabi, Hala! Hala po, wala gito, Tingnan bitati ka. Naunsa di na, napuling ka? Humasa ko makabantay nga napuling ko. Hala, ngano ka nang nipuwa man ng imong mga mata? Dili ka high blood, Aljen? Unsa? Kay namuwa sa baya ng naong ug-liog ni mo ay. Unsa? May uyab ka siguro, Aljen. Uyab ba pa, Ngano nang mga nakapangutan naman ka anak pa? Tuda ng puwa-puwa si mong liog. Di pa, Tungod na sa kong gipati. Kanina pa gani ni. Di raman gud kay sa liog rani. Napod sa kong naong. Nagbutoy-butoy na siya. Ni anang tambal ni mo, Aljen. Ma? Usa mo ka ng tambala, ha? Ay, para allergy man ko na. Ha? Allergy niya akong gipati, ma? Oh, ngano ka? Nga naman ini. Naglisod man kong kalit o ginhawa. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Huwag ko kasapot sa kong gipati. Kay namuwara og kalit ang akong mga mata. Nagbutoy-butoy nga akong dakway. Og sa party sab sa akong liog. Og sa bang party sa akong lawas. Og hangtod to, mag-apas ko sa akong kinhawa. Og nakabantay ko, kadugayan nga musugmat na siya matag-ud to. Kanang init kayo ang panahon. Unya, Di ka lang mo eskwela, Aljen.
Matok man kumaoy. Kuno sa may tabo na ako sa eskwelahan. Mauwaw ko uy. Magubot lang niya sa eskwelahan tungod na ako. Nya, kumusta naman imong pamati? Marag, wa naman tong tambali mo, ma. Suwayan ko na lang ka ni upaway. Ah, nala, sige. Pero suwayan ko nun ako og butang og liniment oil, ha? Kanang namuha sa imong panit. Kay basin og mukalma ang pagpamuha, ana. Oh, kumusta mang pamati ni mo nak nga nakapahuway ka na? Marag ni arang-arang na baya sab, ma. Wa na tripati na kong hangak ugutan. Tanaw akong panit, ma. Wa naman lagi ang imong puha-puha sa panit. Epektibo da itong pagbutang na kog liniment oil, ana, nak. Ay, salamat, ma. Magka-eskwela na gid kayo ni Ukma. Aljin, niskoy na lagi ka. Nauli ana day ka, day? Tanawa, day. Wa nang ako mga pusa. Oh, hala. Aliwan na to, day. Asa kitambal ni mo? Haplas? Unsa? Amiw. Ni anasab ni akong gipati. Init manggod kaayo. Makahuman ka ko aning among exam. Nga maglisod naman ko ginhawa. Aljin. Aljin, naunsa ka? Aljin. Oops, no cheating. Ay, wa, sir, oy. Si Aljin, sir ba? Naglisod na po siya ginawa. Unsa? Mahadlok na hinon ko mainitan o panahon sa init. Ilabi na nga udto nga init kaayo. Kay mutokar man ang akong gipati. Kutasan manggod ko. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, asmahon ko o hubakon sukat sa gamay pa kong bata. Dili na ba din ni mawa na ko? Kaya hangtod karon mo sugmat pa man siya. Unsa may tambal ani o pagkaon nga angay na kong likayan. Ikaduhang pangutana, karon nga dako na ko, may lain kong gipati. Basta init ka ani ang panahon, mamuwang akong mata og naw, ug magbutoy-butoy ang akong liog, ug ubang parte sa akong lawas, ug maglisod ko ginhawa. Tungod paghapon ni sa akong asma. Ikatulong pangutana, nganong matag-init ang panahon, musugmat man ni akong gipati. Allergic ka ko og init nga panahon o singot? Unsa may akong buhaton o itambal ani? Ikaw pa to katapusan. Gitambalan ko ra og liniment oil. Medyo mupatuo. Pero mobalik ra lagi gihapon kon init ang panahon. Unsa may akong buhaton? Kay disturbo na gid siya sa akong pag-eskwela. Palihog, tabagi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aljane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga kong suliran. Adin sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga makutlo nga magtulunan. To be brave is to love unconditionally without expecting anything in return. Ha? Kanang love ko no, panahon na rabaron sa Valentine's Day na. Unconditionally. Ha? Bahala nagdili ka mo love na ko, basta kay love ta ka. Paula siya, no? Okay, so nga itong magtatampo si Aljane, taga Bohol. Estudyante pa na siya sa 19 years old, taga Bohol. No? Musta na ba yung mga taga Bohol? No? Musta naman si Porfirio Lim, si isa to, Galolo, sa may Cagayan de Oro. Ingit nag-chat na ba ito siya nako nga Glicerio Galulo dahil no? Sa Cagayan de Oro City. Siya, Dok, pero may bago kong maminaw ni mo. Thank you very much, Sir Glicerio, no? Sa Cagayan de Oro City, no? O mga taga Bohol. Musta naman mga taga Bohol ni Bots ug ni Pante Alisna, ha?
Primera Banis Bots magpadana kog mga kuanda, mga messages. No? Thank you very much, Bots. Alis na, no? Dr. Bots, alis na. Mga youth family diha sa Kalapi, mga trabaho family diha sa Carmen Bohol. Musta naman ang atong mga Chocolate Hills diha, no? Ug Ma'am Mabel Cinco Saniel diha sa Tagbilaran City. Oy, Governor Jeffrey Lim, diya sa Cagayan de Oro City, ang governor sa Lions Club International, no? Mayong pagpaminaw. Mga taga Ubay, Bohol, no? Lahos na rin sa Maasin City sa Southern Leyte. Alright, so going back to our sender, si Aljane, punto medikal na Aljane, no? Sumasa na bati na ito sa drama, unang pangutanan ni Aljane, asmahon o hubakon ko sukad sa gamay pa kong bata. Dili na ba di ay ni mawala nako kay hangtod karon musugmat pa man unsa may tambal ani og pagkaon nga angay na kong likayan. Well, daghang kay maka-trigger aning asma, Aljane, no? Ako di ko maulaw mo share nimo nga ako sa una gamay pa ko hubakon sa ko pero pagka-college na ko nuwag tang man nalang diha pog gyud koy allergy, no? So maglikay lang ka sa mga trigger unsa may maka-trigger ani mga bug, mga aso, mga pollens, mga pagkaon nga medyo dali maka-allergy, no? Like shrimp, crab, snail, anang pamandiha kanang mga sa una magbuwan mig humay dito sa probinsya. Ingnon ako akong mama, kumasugual kog lain ayo ginang bulan og humay kay porbida. Tuto na gyud akong sipon, no? So naagay mga tawo nga hubakon na I believe nga this runs in the family kay ila mo ko mga kailang mga mao lagi halos lang tanan sa pamilya mga hubakon. Daghan mga tambal ay Montilucas na Bricanil, Salbutamol, depende sa imong 19 years old man ka, no? So adult na ka. Adult pulmonologist ang imong duolo, no? Diya sa Bohol. Resitahan ka ni og mga tambal. Basta akong balikon maglikay lang gyud ka sa mga trigger nga mga sitwasyon ug pagkaon aning hubak. Kay sa may mahitabo ganing hubak mo constrict or mo gamay ang agianan sa hangin mo nang ang gininhawaan sa hubakon murag iring nag-wheezing ba murag miyaw. So mao na ang ako ika-istorya. Kaduhang pangutana, karon na dako-dako nako, may lain kong gibati. Basta init gani ang panahon, mamuwa ang akong mata og naong, magbutoy-butoy ang akong liog ug uban parte sa akong lawas ug maglisod og ginhawa. Tungod ba gihapon ni sa akong asma? Well, allergy tingali ka. Allergy ka. So mag-sneeze, mag-rashes, lagi na congested ang imong ilong, cramp ang imong tiyan, mangatol, murag kasukaon, sumaon ni mga tilimadon nga ikaw naay allergy, no? So magbantay lang ka sa mga trigger, just like asthma kaning allergy, mutungan ni og naay mga pinakan og mga mananap. Ano ba ni sensitive kayo? Naay mga molds diha, ni mga hugaw diha, mga pollens, mga hugaw sa manok, sa iro, mga pet dungs ba. So danders, no? Maka-trigger ni siya og allergy. Pagkaon pod nga mga seafoods, maka-trigger siya og allergy. So maglikay na lang ka makahibaw naman ka madugay unsa may mga pagkaon nga makakuan nimo, maka pabutoy-butoy sa imong liog ug bang parte sa imong lawas nga hantod nga maglisod ka ginhawa. Ako, I do not know what happened to me kay sa una mukaon mo kong kapayas. Pero karon mukaon kong kapayas na kaduhan ako nada og emergency room do sa ospital do sa Cebu kay di na ko ginawa. Di na lang ko mukaon kapayas lami ra ng kapayas kanon. Sunod ka pangutana, nganong matag-init ang panahon mo? Ora gina mag-adjust ng gupong katong lawas depende sa panahon. Musugmat man nga akong gibati, allergy ba kaha o init nga panahon nga gisingot. Unsa man akong buhaton o itambal niya ani. Well, kung gisingot ka, manrapo ka, ayaw dayon og kaligo, wait for a little while, kunya mas maayo magali po nang mainitan ta kay vitamin D. So musugmat lang imong allergic kung mainitan ka, so maglikay lang po kang mainitan kag dugay. Pero kung balikon, kinang labi po tag-init sa adlaw kay para natay vitamin D. Pwede ra ka mo inom og mga tambal, ako ika sugyot kining mga na kog mga pipila ha, mga Berlix, no? O cetirizine siya. Claritin o loratadine. So
ang nakakuan lang nga mga tambal kay usay murag kag katulgon o murag kag katulgon. Mga antihistaminic mga decongestant pwede ra pug kang mo kuan ani mo inom. Pero wala depende sa inyong lugar, I do not know sa Bohol, si Tirisin, no? Dire sa Cebu, marketin ni siya Berlix or Certic, no? Mao na akong madali-dali kung na ako'y allergy. Mawa ra po. Pero ayaw lang yung pag-drive o motorsiklo, whatever, kaya duka ba ni? Sunod nga concern, gitambalan ko og liniment oil. Medyo mupatuo man pero ubalik ra lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may angay na kong buhaton? So ayaw pagpainit pa dugay, ha? Kay disturbo na gyud sa akong pag-eskwela. Yeah. Kung unsay makapatiger sa allergy o sa bating paminaw sa lawas, maglikay na lang ka. So naibaw naman ka nga kung mainitan ka daghang mga negative nga mahitabo sa imong kaugalingon. So as much as possible, ay na po i-allow nga mainitan kag dugay-dugay. Okay? So nakasabot ka sa kong speaker ni mo Aljen sa Bohol ug ngadto sa libuan milyon sing laminaw sa programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. So for more basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo.